Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Sayonara. Oh, nanamilit na si Papa kang Ichiro. Musipat na ko. Natsumi o machimasu. Unsa man na pa? Anata wa perevini di anata no tanjobi o mukaimasu. Unsa? Ato ko mag-celebrar sa akong birthday sa Pilipinas, utusan? Hai. Thank you, utusan. Arigato gozaimasu ne. Yes, makakita na sa akong Edotsu Pilipinas. no yuken desu. Unsa nga kondisyon, utusan? Anata wa sage o nomu koto wa arimasu. Hay, utusan. Dili na ko mainom og makahubog. Yakusuko. Yes! Yes! Makatunog na sa kong Pilipinas! Akong balitaan si Mama ini. Ma! Good news! Naibaw ko, Natsumi. Oh, Ma? Naibaw na ka sa plano ni Papa? Oo. Nisulti na siya na ako ini. Pero unsa ma? ikaw lang ang tugutan niyang mutunob sa Pilipinas uban kang Ichiro, Natsumi. Oh. Ha? Ang tinuod, si Ichiro ang mihangyo sa imong amahan nga dadon kaniya sa iyang business trip sa Pilipinas. Mao ba? Kung mauna, mabiling ka daay gidini? Wa tay mahimo, anak. Pagbuot sa imong amahan nga mao ka na ang mahitabo. Ma, tubag ako sa tinuod. Nganong gibuhat man ninimo? Ang unsa, Natsumi? Ang pag-antos uban kang Papa Hiroshi. Oh. Anak, ganong ako naman sabang imong giatubang. Angay kang magselebrar karon. Kay kibuhian ka na ni Papa nimo. Wa ko niya buhi, Ima. Iya kong gipabantayan ni Ichiro. Mao na klarong pagkasulti. Sorry, anak. Ngawa ko'y mahimo aron tabangan ka sa nahitabo nimo karon. Wa na'y problema, Ma. Ako rin ang mapasan ang tanan. Pero, wa pa man tubaga ang akong pangutana. Ngano nag-antos man kauban kang Papa? Tungod nimo. Ha? Pilipina ko, Natsumi. O kidahang lang mahatag nako sa akong anak ang tanang kahayahay sa kinabuhi. Pero ako magtuo nga mag-antos sa kakaron. Ayaw na lang ko kuna-una, Ama. Dako na ko. Ang angay ni mong una-unaon, mao ang imong kaugalingon. Kinahanglang malipay ka. Malipay na ko kung makita kang malipay, anak. Kana ang ibutang sa imong una-una. Okay. Ipakita na ko ni mo, Ma. Nga mangita gikog paagi nga malipay ko. Aron malipay sab ka. Salamat, anak. Nanoon niya. Kinahanglang mangandam na ka sa imong pagtunog og balik sa Pilipinas. Gamay ka para ba nga nakatunog dito? Oo, Ma. Pero nahinumdum ako sa ubang lugar nga gisuruyan nato. Pero may usa ka dapit dito nga wa pa nimo maadto, Natsumi. Ha? Unsa man lugar, Ma? Ang lugar diin ko matao. Asa man na, Ma? Ang Punta Inganyo. Punta Inganyo? Kaya daghanan ng kausaban ni sa Punta Inganyo, Bilanuno. Lagi bay?
Hupaon masab ka. Saman, magkuha na sab kog tao-tao sumayan nga imo makulata. Saman. Ay, nay. Okay na ko. Sure oy. Kasi may ganahan sa makulata. Saman. Hindi lagi bay, okay na ko. Gunaw na lang ko kung sa pa'y maayon ako buhaton sa akong kinabuhi. Na yun. Kinahanglang maring kamot kang momento ka. Pagid bay. Oh, ikaw. So may lain na tong racket ya? Ni bawon mga nga sundao to sa una bay. Asa ko'y ginagmay ko. Sundao, bro eh. Lagi. Tawag ko karon sa kapitan. Sundao, Kaya may doon na kampo. sila ilakaw. Mag-bodyguard na ko karon. Uy, mo ba? Tinuod gini na yung gisulti na. Bay, saban? Makakwarta na na? Nagturo lang asab. Puno-puno sa tinigong ba? Ay, nakabla ka. Pa-extrahon ka kung kinahanglan og puno. Sige bay. Maino na. Aron malingaw sad ko. Mingaw mo kayo din sa beach resort. Pero wala problema, gawas pa. Naman sa si Carlin nga, matiman sa mga guests nga maani din Sige bay, wala problema. Sige. Okay man ka nang imong lisensya sa pagka-driver. Okay pa kayo eh. Sige. Pitaan ka imong racket ha. Sige. Di ba nagka-tour guide din man sa una? No. Oo. Wala problema. Sige. Ngita tawag lang racket. Sige bay. Kaya na na. Uy! Bay. Paggawa. Uy, Pinando. Carlin ay. Bay, sabi tanaw ni mo ni Carlin. Babae. Nga naman day. Ay, may maayo bay. Kung siya nang ipuli ni mo Sandra. Unsa? Uy, meron kong tao na sure ba na si mong oo. Ako lang ba? Ano ba, mawadang huot si mong dughan? Mawara lang ni bay. Tidak lagi ko anong mga babae. Ano hala? Lalaki lang imo. Ikaw ba? Ikaw sige lang kung buangan. Kauno na mo ining akong dang budbud. Ay, bay lang do. Tarawa na gulo. Usap gilang linakta ng Carlin ko na nanas doon. Nga naman day, unsa man day lakta na niya. Kung wa ka ba, yung linaktan, mo baboy. Payantak-yantak lang. Ako na akang, Ikaw ba? Ikaw no. Klaro eh. Ataw, sampo tayo. Wala yung itik ko na. Gigiwan-igwan pa. Di day pabo day. Uy, ikaw, panglibak day. Samtaw eh, nalagay. Uy, saman mo, uy, dali na pa. Kauno mo niya akong budbud ba? Ang dahas na ko day, Carlin, oy. Sabad oy, lamoy diri oy, kung gusto ka. Ay, kabin lami ang pagdaha, oy. Bisa ka na mo kaon na. May noon. Ay kaon. Dinsad mi para imo oy, kam Rolando man ni. Sige na Rolando. Sige na kaon na li. Sige lang, Carlin. Salamat ha. Way sa pa yan. Ikaw na good na. Ako'y kalamay payo, Carlin. Wala yung kalamay na sobras kamay. Che. Ay rag samok-samok da Ernie. Sige, pero Rolando, kaon pa Nga na bitaw, tilaw na ko, kaon ako. Ako sa buyag dahas. Naiimo oh. Kapyasot ini ay. Sabi nagbudbud ini kaya bulalan. Bunalis nanay nimo, aron patay ka. Siya? Imo ring nanay nagbudbud ini. Ingna siya karon ha. Nga patambok ko ni sa sunod aron mo tambok sa Rolando. Naandam na nako ang tanan akong dadunan sa Pilipinas. Natsumi. Andam na ba imong mga dadunon? Ma. Maayo. Niya, dad-anig apil anak. Uy, mapa ma? Oo, kinahanglang tun-ani mo daan ang tanang lugar sa Cebu. Yes, ma. Hain man ini ang punta engganyo, ma. Ang lugar diin ka mataw. Niara anak. Oh, kining dapita. Tumoy na ni siya sa isla sa Lapu-Lapu. Mao ba? Pero mas maayo nga imo lang ning isekret nga nahibaw ka ining dapita ng suni. Ha? Nga naman, ma? Basta, kinahanglan dili mahibaw si Ichiro na may interes kang mutunob sa akong kanhing lugar. Yes, ma. O niya pa mao ni isulod kun moadto ka na sa maong lugar. Karaan man ini mong sinina, ma? Oo, maarang kina nimo karon. Ma, nganong imo manigibuhat? Ang unsa? Ang pagtago ining karaan nimong sinina. Di lang ko gustong malimot na lang gyud sa akong kagahapon, anak. Sige, manihapon na ta karong taod-taod.
Nakapahibom kaayo ang mga lihok ni Mama karon. Iya gid ay ning gitaguan ang karaan niyang si Nina. May pag ako ning isukod. Hala, haom man di ay kaayo na ako ning karaan si Nina ni Mama. Haom kaayo sa akong lawas. Hindi anak kanindot ang akong lawas sa una, anak. Oh, Ma? Naana si Papa nimo, manihapon na ta. Sige, Ma. Hubua na ng maong sinina. Ha? Dili ka gusto makita ni Papa? Dili mahimong mahibaw ang imong amahan bahin ni anang maong sinina at sumig. Unsa? Nga naman, Ma. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!